suliran ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod niini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon. Ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Annalyn, 32 anyos, taga Alaska, Mambaling, Cebu City. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong gibati, pero wa gyud diagnosis sa mga doktor. Aron ninyo hisabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Sakit as kong lawas eh. Annalyn, anak. Huwag kayo plano nga mo pahuway. Gani na raman ka nagsigig at tubang ng dihas computer. Hindi ko pwede mo pahuway pa. Daghan kay kog trabahoon nga kinahanglan na ugba gyud sa opisina. Ay, na-stress na gyud ko ani nga ako mo ay gihanukan sa tanang trabahoon. Ang uban ako mga kauban, relax raman kay sa opisina, oy. Reklamo sa doy. Basig maunsan niya gana. Day, nga na nas-Juan, oy. Laki-laki na. Oh, ang namatay man iyang mama. Hala, mauba, kaluoy sa... Lagi, kalit kaayo oy. Nagsugod raman kuno sa sakit sa iyang tiyan. Unya, wala magpa-check up dayon. Pero di ito, ulcer na. O grabe na kaayong kahimtang. Maungwa na matabang. Ay, kakuyaw ba, oy? Lagi, mga dili kita ang nga mo kumpiyansa, day. Na ganito pamation, magpa-check up gidayon ta. Mao cute. Kasakit sa kuntian, oy. Han? Oh, ano naman ka? Kalit mo nagsakit ang kuntian, Han. Bago na kay bloated kay ko sa akong pamati. Nya, karon kay sakit naman akong tiyan. Pagpa-check up ha, naroon may bawaan na tog, naunsa na ka. Pasisi mo ang lab test. Normal raman ang tanan. Mao ba, Dok? Unya nga nung ingon ani man ang akong gipati, Dok. Basigi mo rin ang huna-huna, Annalyn. Ha? Masaya na una na. Kasi pagtuod ay ni mo, Dok, nag-imbento ko og sakit. Doktor yun ka? Oh. Or basta nagwa ka kay bawas sa imong trabaho, maong dili ni mo mahibawan kung unsa gyud akong gibati nga sakit. Ma'am, ang butang ipasabot ba? Ay na lang. Ni na ko gustong makadungog pa og istorya gikan nimo. Naunsa mas itong doktor eh. Mao gani. Init nun akong Perten hinong laparas kong uron. Relax lang. Namuwar ba kag maayo? Han, dili ka high blood. Mahibawan ra na nato kung magpa-check up kog balik. Pero sa laing doktor na. Negative man ang tanan mong results, madam. Negative? Pero tinuod man ang akong gipamati, Dok.
Basin og stress lang ka, madam. Mas maayo pa kung mulikay ka sa mga butang nga maka-stress nimo. And panid ang imong kaugalingon. Tul sa kong lawas na unsa man ko eh. Nak, Pa, ano man ang panit nimo? Ha? Kadaghan ko mga rashes ana. ha? Recorded by X Thunder Gaming. Wanagit ko magkasabot ang kaugalingon at higayon na. Bisag unsa na lay akong gibati. Pero kung magpa-check up ko, negative man ang mga results, bisag sa lain-lain ng doktor ko magpa-check up. Unya, Han? Oh, mapalay kang bangon. Di kang duty ron? di lang saan. Kapoy naman kaya akong lawas eh. Ang sukad bagod nga ni trabaho ka ng inyong kumpanya, wala naman kay pahuway. Basin bayag mauni nagkaingon sa imong gibati karon. Walang stress kay ka. Di lagi ni normal nga stress lang akong gibati. Ano naman kainit naman sa imong oo. Huwag tarong tugod. Kasi may di magsipok ang uwan na. Unda nga na imong trabaho ha. Ug unya ng trabaho og balik kung ma-okay na ka. Niresign ka, day? Og effective immediately, gidayon? O day, oy. Papawayon sa ko sa kumpana hangtod nga maayo ko. Dayon sa magiday na imong gibati. Katuloy akong giingon nimo oy, kapuya sigbalik oy. Murmang kag di mo tuo. Day, gusto naman ko kumakatabang nimo. Bibaya nimo na kay parehas gingunahan ang sitwasyon. Ang akong iyaan sa una. Unya, unsa may ang gibuhat? Nag-inom siya og antidepressant. Di pa may nabilin siya sa tiya. Ako lang ipasuway nimo, ako ning ihatag nimo ha, basig makauyon ka. Unya, unsa na may gibati nimo? Na okay naman. Medyo may kalmang akong gipati. Mas maayo na. Basin og ma-okay na ka ana. Uyab ya ini eh. Kaaya ning wa ko'y trabaho eh. Kay pag unsa kong buhaton. Ni arakos viper mi. Han. Ina mo balik sa mong tambalan para mukalma ka. Kay init sa nga kag-uo. Di man ni mo init akong ugod. Nga way hinungdan. Oh. Han, Oy. Han. Nganom ka. Uy, Han. Inhale, ha? Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Lahi naman ang imong gibati, day. mao gani. Anya naglibog ko unsaon ni kay bisan magpa-check up ko. Dili man gyapon makadiagnose sa mga doktor na ako uy. Day, dili ka na psychosomatic disorder imong sakit? Unsa na uy? I-search na gud na sa Google para makasabot ka. Tanawa kay murag naagid ka anang tanang symptoms. Oh, chay. Dali na kong research sa Google kung unsa nang sakita og nitugma gid siya sa akong mga gibati. Ang akong mga pangutana mao ning mosunod. Unang pangutana, base sa akong na-search, naara gyud di ay ni sa akong utok ang akong sakit. Pero doon na lang yung mga physical symptoms. Asa man ko ang ayang moduol ani? Sa psychiatrist o sa psychologist? Ikaduhang pangutana, naigihatag nga antidepressant ang akong amiga. Miarang-arang ang akong pamati, pero mobalik raman gihapon. Unsay angay na kong buhaton para dili na magbalik-balik ang akong mga symptoms. Ikatulong pangutana, mga 7 months na sukad nga naingon ini ko. Unsaon ako pag-prevent
niining maong sakit. Ikaupat og katapusan, miundang kog trabaho kay usa ni sa nakahatag na ko grabe nga stress. Pero karon, dili na ko makontrol og bisag unsa nalay musod sa kong hunahuna. Murag mas mi grabe naman hinuon ang akong pamati. May tambal ba nga angay na akong i-maintain para dili na ko maingon ani? Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Annalyn. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa kini ang akong suliran. Once again, nanana sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako matambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema. Kay usama nako ka medical doctor sa ka psychiatrist ug sa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran reklamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw para ni sa mga ginikana no. Bago lagi ko nag-lecture at mga bata dito sa Danau, ninom ko. Kasi klase, lain-lain lagi edad, level, no? Ang mga teenagers, no? Your child's mental health. Mental health niya, ha? Your child's mental health is more important than their grades. Unsa man ang tagas kay grado niya, ang bata, nagka-anxiety na, kay pirmini mong kasabaan kay gagmay grado. Okay, good. Tingnan mo ito ng mga bugoy-bugoy na kung migo sa asam ng sobra bay. Taktor ko inom tubig. Pero mayo ang grado, well and good. Pero asal ko siya taman, yeah, good, ayaw pugsa. Okay? So, ang atong magtatampo ko ng alawa si Annalyn. 32 years old. Taga-abroad ni. Ha? Ade, bitaw ay. Taga-Alaska, Mambaling, Cebu City. Ha? Musta naman mga Silyona family. No? Condolence di ay, no? Kamatayon ni Dr. Roland Bistil, Silyona, at the age of 99, no? Mga Silyona, Bistil, mga Pinida, mga Lopez, mga Paradyang, mga Kabahog, Bangilista family, condolence, no? Okay, so going back to our mga Silyona family diya sa Cabreros, no? Thank you dahil kayo sa inyong pagduyog sa kasubanan sa pamilya, no? Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga find your authentic self and make sure you get the opportunity to live it. Sa labtunon kay ning pasumbingay ni Father Aloy, no? Asa ta? Happy? Ay, dito ta. As long as it is not against the law. Inguman si Dr. Obra nga, asa ko, mahappy, dito ko. So, magsige lang kong hit-hit. Ayaw sana. Ayaw sana ng mga against the law. As much as possible, mo palo tag balaod, no? Okay, so mga problema ni Annalyn. Punto medikal. Bayan ko nun siyang gibati nga gidiagnose sa mga doktor. No? By the way, atong klaroon lang niya, ang mga doktor, apil na ko ana, ang mga medical doctor, dili may magkapugong sa kamatayon. Why mayong laki nga doktor nga magkapugong sa kamatayon? Magkapalugway lang may sa kinabuhi sa tao. Mga pipila ka buwan o tuig. Pero ingo nga, makapugong sa kamatayon ang doktor dili. Alright? So unang pangutana, base sa akong na-research, naarag yun di ay ni sa akong utok ang akong sakit. Pero doon na lang yung mga physical symptologists sa psychiatrist, no? Ako, psychiatrist mo ko, Dr. Rene Obra, psychiatrist ko, medical doctor ko. Yung pass course of medical board exam. Mga psychologists, although they are catering to mga mental problem, dili di sila mga medical doctor. Dili ni sila magka-prescribe og tambal. Wala ni siya lisensya ana. I have nothing against psychologists, kay usabay sa kong mga bata, psychologist. Okay, so partner me sa una sa Vicente Soto, ako may department head sa psychiatry department sa Vicente Soto. Hospital dugayng panahon. Mga membro sa akong staff sa among organizational structure chart, mga psychologists. Nga mahimo sila mga counseling, neuropsychiatric evaluations, mga yan no? So, naaman tayo gitawag Annalyn mga psychosomatic signs and symptoms. Meaning to say, there's nothing wrong with you physically. If you will perform laboratory workup, most likely,
all the result will be normal. Pero nga nung nga, badly sakit diri daghang kagimo. Panigingon nga psychosomatic, it is a product of your negative thinking, no? Mao na akong kasulti sa imong unang pangutana. Sunod nga pangutana, naay gi-recommend ang nga antidepressant ang akong amiga. Arang-arang ang akong pamati pero mubalik ra man gihapon. Unsay angay na akong buhaton para dili na magbalik-balik ang akong mga symptoms. Mao lagi ang kining mga tambal manggod, antidepressant, anti-anxiety, mga sedative hypnotics, mga antipsychotic kang uban, ayaw mo inom sa tambal sa imong silingan kay no two people are exactly the same. Ha? Bisag identical twins pa mo, you are two different persons, no? So mo konsulta gyud mo og mga professionals like mga doctors, no? Kay magdepende maguna sa clinical evaluation sa attending doctor kung unsang klaseng antidepressant ang ihatag sa imo, unsa kadaghan, unsa kadugayon, unsa may kombinasyon nga ihatag. Okay? So asa to ginyo sa mambaling ramang ka, no? Para sa Vicente Soto pangita si Dr. Fred Tampos, ha? Buto gigunsa ni Ma'am Aida Tampos, no? Parente ka, ni. Dr. Chin Villero, Dr. Glenda Basubas, no? Naa sila diya. Inalang gi-refer muna ko, ha? O kung panalitag na mo'y gamay kabayad o consultation, mili lumog mga psychiatrist di Sugbo, daghan. Usan ako ni ana, na ako'y clinic. Pero mao lagi na, we are into private practice, na kay charge. Pero akong experience, akong style, ugwa gyud. Ari na lang pabayro nun, ugwa gyud, ha? Ikatulong pangutana, mga 7 ka buwan nasukan nga ning inom ko aning antidepressant kuno niya. Sa una ko pag-prevent aning maong sakit, avoid stress, healthy diet, share your problem to people whom you can trust, good listener, non-judgmental, consult your attending doctor. Kay kami may magbuto kano sa ihunong, i-taper down or usbon, alisdal ang tambal. Ayaw pag self-medicate, ha? Kay dugay be kay may sa eskwelahan, mo na imong gitunan, ha? Di pa gani gumi mga eksperto nga nagtuon mi aning problema, how much more nga kamo wa gyud may kabasa tingali og psychiatry book or internal medicine book baho man na ka. Ato sa mga nang plano nga muundang og trabaho, ayaw nagdaliya dati sa medyo desisyon kay bating lisura ng tao ngay sudang pitaka sa lili ka kung kampante maglakaw-lakaw das kulon basig makadasmag kag money wa kay kabayan, no? So kung before mo muunda og trabaho vision nga naa mo'y plan B sa inyong kinabuhi, ha? Ayaw pag dali. So ang imong angay buhaton, go and see a psychiatrist, ha? Psychiatrist. Kung nakakailang psychologist, okay ra pod, no? Pero akong usbon kining mga psychologist, dili ni sila karesita og tambal nga antidepressant. Wa ni sila lisensya ana paglisita. Kami mo naay lisensya. Okay, so now takasabot ka sa akong speaker nimo Annalyn ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayan niyong pagpaminaw sa atong programa. Taas ka tag-rating din sa atong lugar. So tuwid Atty. Eileen Batahan, until the next time, hasta la vista. Bye-bye.